Good morning guys! It's another beautiful day. Okay, nagang smile karon kay uli-uli anas undoy gabi na tug si sa Juda. Di pa ini maraog ba UGC. Uli-uli ana. Ha? Pajong ano magpajong-pajong man ka? Pangita pangutanang nanay. Say good morning to the vlog. Na to agi kagarkar pa mangyapon. Morning. Morning guys. Okay na siya. Di mo nagang gilaban gapon. Ha? Ano nagana? Imong trabaho ako na naman trabaho kana luoy mo kunin mo. Oh, nagana oy. What can you say about the laundry that I did yesterday? Kapoy ka? Luoy naman po ka. Di man, okay raman. I'm okay. Abay. Hello, that's Abay. Abay mong mata, pikhan karon. Kini maning mga sanina ni bibi nga gipanglabhan ni Ate Ali. Hanang gipos kaya na ibutang sang storage box kay hinlo naman na. Nipalit ko glain nga silver ring light pero blue gihapon. Awa. Tag 50 ra ni sa Shopee. Daghang daan okay pa man working pa man siya ato na ni undoy. Pareho ra kahang gipalit ng color kay. Ora may ganahan color. Naka-purchase ko dari guys ba karing short nga black tanawa. Ara kadto kasulit kay maternity short ni si John napalit ang hag 20. Nanay. Di man siguro nyo maklaro pero agdari tiyad ja kada bang elastic agdari elastic maglastic ko. Nalipay ko kay nga napalit na pato isang napalit pero kuan si Japan. Kare shorts. Pangunaray. Asa di mo nay? Uy mga nagkakwarta nay. Agay. Permanis na rin kasi manang rami taga nagkamanghuran wa? Di patugas. Ay papalit ng bagas. Hugman sa nija. Hugman sa nija. Dari mas at kumusuan. Iuli pa ka kay wala tika doon. Man kay patugas yung tani ko ang panaman. Ano? Mula ba kung tuwas sa pili mo? Ang naghanap din kang nalabhan gapon na wala ka hinuon. Oo, kay nang sang nalabhan aram nagdaghana. Ang kay gusto kog na ibuhaton kay makatug lagi ko og way abuhaton. Aram daghana man daghang nalabhan. Ito mo na blouse. Ha. Ano? Pero ganahan ka hatag nimo. Ang hatag nimo na kanina. Di ko kay di makarang. Di ang hatag nimo na may stripe no. Ika na pag nay violet hangin paghatag nimo. Ay sus, suot man si tag pagasundingan. May suot ra man dinang ugdawon. Api lagi ni bay ka ugdaw. Bas hindi maarang. Gani sure. Ay sus, daray. Siksino ka diha tanan makawiyad pag kaduha. Ay, nisipag ang bata ko suga. Gapon ka-video ko ni siya kayo nagbadbad. Siya, mag-video ko, siya mang pangahunungon. Hindi ko mag-video mo, siya igarag-garag na. Camera shiny. Nilaghang na ako, ginukutabangan na siya. So, grabe. Manungkap sa ko dalang giluto na isa. Humbang nang ka. Arang kalap. Ingnan na ba ko? Ingnan ko yung siya pinik lang ka. Di na. Punuan ra isa. Pakidkibag punuan. Palumag-lakaw. Naradang kahimos day. Oy. Naradang himos sa simang aping day. Mahay blood ko simang aping day. Gusto dyan ko hangyan na inganaon. Love you sa province. Love you day. Himos ka adyon. Danon. Hamis pa dyan. Arang humutan na marang humba. Oy, humba man dyan sila. Di ba ko pwede o ka ng mga siniraban kay marag hawang dahang kuto. Pero mukhang gyapon ko bisa gamay ragut tilaw-tilaw tambos ibog. I'm so excited sa isa may gahumba ngita jag paagi makakitag nang ka gasuroy-suroy libot-libot dari sa mga kasilingan ang ngita nang kakita ra gajud. Da may hubag. Pahubag man ang asa ba kanang? Lami malagi sinina nang mura magpanit og baksan. Lami alagi view dari rong buntaga. Mga kabaskan, kilubihan. Uy, natawad naman dahil ligid. Dagan na. Dagan, pero may tareng agkuan. Pipi. Pa manggod mo abot agi order. Agning order dani sa saga agkatong nakasa. Makalibang gada doon yung tukong-tukong. Kami bago. Bago na. Lahir raman na ito color guys. Sakto rin dahil po rin alidan. Di nadaan rin kaya nabuskag man.
Kung mauli na tong vampir, mapurma na ning sakyanan. Uy, gahit tong pajong, nansa naman eh. Ara naman ning butang, ara naman ning basurahan. Smagan. Ulo na ko, kaya uwa kong na mga labay. By the way guys, today nag-expect may visitor from Germany. Kuya, ka dyan may visitor karon. Ingan matos jag by morning kuno sa mo ari jawa pa man, so basig mga udto-udto na. Tanawan ni just vlog ni Ate Alex guys, giyan sana ni sa paghimo. Nag-andam ito og pang-snack. Uy, na wala ginapagtong. Oo na, yung taong galing sa kusina. Mo nagipraktisan. Tinay mo dang. Kamuti pa, di mo kaan ko na. Ikaw nagkubkub dia dang? Kinapkub na ni. Di, ora pa dyan ni. Oh, ano naman. Request sa bisita. Kamu pigi ka ni Rosali. Grabe si Rosali makadag pangkis gamura na magipanitan. Siya ro bagay makalapok pangipon. Punan na hotel. Punan pa ni mo ning aran ng dagana. Di pa babaw ng gagmay punan kay nga daghang pinta man siguro pud taga kamuti. Ako mukhaan ko diha. Dami asa. Pera guys, ang owner sa kamuti. Mother na. Hala, nagkaputi lagi ka dong. Nagkagwapa lagi ka dong. Uji. Di nga na dyan na taga-syudad na. Taga-tagpilara na. Kaduga dyan, may nga Naon sa man mo diha, ti? Kamusta naman mo diha sa ato, Pagkaroon na kung kuha ito tayo. Sa syudad, kaya nga na magsinartiyan. Kamusta na mo diha sa ato, ati? Wala na gyud ko kauli. Di mo niya nagtagbi, uy. May, Lainin mo ito, ti. oh, gani, lain gadig istoryahan. Pero rako na ito, magkasundo ko ano, jag na nagdan, hipahang maingon. Dependis ka, ba no? Ate. Naputi-puti, bitaw. Natambok lagi ka dito yun. Taga-karinderya. Luto na kadyaga mong kamuti guys. Murag mo una-una na may danig kaon kaya pa magamang bisita. Nanawag nagang bisita. Nanak ko na sila padung. Nana sila. Ay, may hapon. Oo po. Ika, kamusta ito biyahe? Ikapoy. Kadyo-kadyo. Ay, may hapon. Sumadyo kayo mo na tayo. May hapon Kaya kita. Alagi. Nay. Reklamo lagi sila. Ara ko nung ladyo. Kamu pangaon mo eh. Hagbay, hugman nami. Hanggang kay Dugay man haabot, di man hina-hina sa hungit. Huwag yun minasayo eh. Mintan may utang ng kanon, ay kanang kaan man kulo. Nakuha na gamang nangka na daot pagbagjo. Nagkuhan pa si Just Driver. Nag-amaampas driver kay basig mo ikyas. Na, magbaklay na dyan is andala jura ba? Nakatulog ba kayo? Oo, galing nagkamata ko pag inilagay pag-uong na. Dang, kamera ba dyan urot na eh. Kali kong dawat na eh. Sinanay rin ang padawatan kay aga ko na ni patay ni ko na ni tinungka para lami aman ni. Gamis. Natay gamis kari. Halag kamuti kay bailuan na mag aralami ka dong sukulati. Ogi ko na lang. Pero nay, salamat salamat ma'am. May sapadya. Agamang kamuti gibailuan og sukulati. Pareho ba pug tumoy? Kamuti, sukulati. Peri. Nalang kay wala na. Ter, mo ter di kamuli ter prenda rin ahas palawan pun siya. Ja. Ganan. Danga. Dang pawawa pa sila. Isuot na mo eskwela. Suot mo eskwela dang. Wow. Oy, day ako mawa. Salamat, ma'am. Wow, isahay na patak sinukda na ira ni Ron. Mentugay kay nagdudag-bag dake, alid anday gatong kamuti di ay. Ning baja ko nimo mama na adto na pagdudag kuan kay magkabagud mo. O di ba lalay magbiyahe? Okay ra ay. Ma'am, yun gituyuan Aisa. Aisa ni. Nay, kang Aisa nay, ikaw ray maghatag nay, maganti ko na nanay kay na delikado garing Rosali og na kay basig tintal tara na pirindan na namers palawan pun shop. So okay ra ba? Tambunting sinagdan. Ilaliana. Tagas pa sigabong pakpak. Agato ang koan.
sponsor all the way from Germany and Cebu City. Jai, grabe. Dawat aja pero kay dugay nang kay mautron sa kanahon nang. Dali aja dun matag dawat jud jud kay ron di utron kanahon. Jagararis nanay kuya wala nay. Salamat kayo, ma'am. Nay, barag sa kuno nay, jay nga ako nay. Tanaw tanay ba. Salamat kayo, ma'am. Problema ba jadane og makauyab ni lain. Uy, alang lami anay. Lami ag kulor. Hala. Arang sakto ha. Kaya di makabuhay fit. Jagaraan na na yun. Salamat kayo, ma'am. Jom hilak. Kau kajad nay. Thank you very much sa ato ang generous nga giver. Medyo na si Flor. Producer. Uy, ako rin magatagari. Lagi ka pa na Germany kaya di mabasa. Diyo, shrink. Mabasa. Di ba basa na? Kuya, ano ba nang ilang anang Germany? Instoryahan kay Urod. Rinso na, batik-pitik dila. Dili, pakain mo te. Ha? Say thank you personally. Okay. Ay, sakto na niya iyan. Hala, salamat. Manguli na sila. I'm so happy. Nakita mi nila ni Mamuna. Human na lang magatang panagumon ako kapangutan na gasingang ma'am. Ma'am Ilit. Agkari siya? Alma. Alma. Ma'am naman si Aho. Waman may gamang extra. Mumamang gajud ko bisag kinsa pa kay respect bitaw sa ato ang mga nagagandahang dilag sa Pilipinas. Parang lipaja kay Di nami mamugang ninyo ma'am ha kay inigtalikod ninyo ma'am mag nilunggubay na miss magapasalubong. Mo dala wala nga. Di, kuwan sa kailan yung robot. Mo lagi yan dyan. Ag injong kuan sayang ag swimming pool nagpaabot. Salamat po kayo sa... 10 o'clock ang Radyo open tuloy pa may sa... mga utan yan kay magdamo. Ano man tayo? Ag swimsuit ninyo nagpaabot. Ag sikuan, wajo din taon ni sa buhig dyan kamuti oh. Balang magkinaunsa. Salamat. Gani pa niya. Salamat. Salamat kayo tanan na nanay. Ma'am, thank you ha. Thank you. Di ko mugakos dyan mo kay tulog ka adlaw ko naligo. Salamat. Ah, may ato dito gawas. Kamu po dyan. Salamat ha. Salamat. Pasensya na dyan ka sa naan ko. Nagito na bit-bit. Salamat din Zuha. Mato na mi. Sus, ako sa anda na. Nay, adyo bijayin na. Yung chocolate tayo. Kasi bato nay. Bye-bye. Ingat. Tiya, ang gawas puta na, nakimpas na tong chocolate. Kauna tos iring, mukha na bas minggay chocolate. Bye-bye, lisod ba ni magpaalam. Thank you very much for coming. See you in Germany soon. Bye-bye. Tiya, mura po kong batog Germany ba? Siksihan. Bye-bye. Karon guys, kay tuan naman sila guys. Tama! Nilunggubay na chocolate. Magnilunggubay na chocolate. Di agad dyan giapas agang sanina. Karon magsinukdanay gadita karon. Wait a minute. Bitaw tingki ko adyo. Huy guys, butan sila ka adyo guys kay gigahinan dyan mig mga maajuhon nga mga gamit. Pasayan lang na kasi ko. Ha? Pasayan lang ako. Kami agi mo dang. Daga si dagahan kung ngari guys na. Hala, nagugubot na. Uy, kasi hala, maburusan ko na nag-utro lagi. Kapwang na. Lamig ko ng bugnaw. Uy, aralami. Hala, aralami. Ano na ko H&M nga. Maburusan ko na nag-utro. Karay. Nakakayang na na yun. Uy, ano ba? Tayo na ka dyan. Uy, bunsan ko na nag-utro lagi. Paris na hindi. Uy, pajama mo na yun. Kasi ilang na ito ang I like it very much. The color is very nice. Salamat. Diyan, mura na nagmaestra na dyan. Humuta o yan. Humuta dyan Germany. Dang simuta rin. Simuta Ito dyan. gadyo. Agi mo tiway mo ito na ka sa Germany. Thank you very much. Tilaw ko dami guys. Hindi man nagkanin. Darang nanay di arang lami ay. Suot ni nanay mo simba. Papa! Nana sundoy? Janjan wapas undoy. Tua patus iro. Manihapon na ta. Janjan to. Uy, kalau ibas mo sinira na rin. Abo nga, nagatong-atong na isa ng pinirito.
unan and paupot nga buwan. My rice is only very small portion only. Tiyak, ito ba ang in-English? Nagkabilin sungan mo. Muna ko nilagkaan, kaya magdungan ko nila, malami lagi gahangkuan. Ang kananay kuan ba, sa tawag na, maglamig hang ka, dyan, magpataka na kung hungit-hungit. Daot tagatang diet. Ikaw, ang dama ko doon kamuti ganina. Tay, sa nila, day. Hi. Salamat ka, Adjo, sa ang bisita ganina kay Gibinlan ni daghang pasalubong. Unsa tayo na kay bisita tay? Okay. Kanta ni Jo, nabi inunan dari nga galunggong, napi potpot ka buwan. Rice. Nagluto sila na to fried chicken. I don't like fried chicken.